Ungat sa tinuoray, kung ang pulong sa Dios mahinumduman, ang presensya sa Dios nahimong buhi og nakigsulti pinaagi siyang pulong nga gihinumduman. Busa ang ngalan sa Dios maoy gasa sa Dios ngadto sa iyang katawhan sa kasabutan. Busa ang pagpasipala sa ngalan sa Dios maoy usa ka paglapas sa kasabutan. Sa samang paagi ang talagsaong kalidad o gahom sa ngalan ana usab diha sa bag-ong tugon. Si San Pablo mikotlo sa karaang imno nga Kristiyano, ang Dios nagbayaw kaniya o naghatag kaniyag ngalan labaw sa tanang mga ngalan, aron sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo piko silang tuhod, o ang tanang dila mo singgit. Si Kristo mao ang Ginoo. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 9 hangtod 11. Diha sa basahon sa mga buhat, si San Pedro ug Juan miayo sa bakol. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon, buhat Kapitulo 3, versikulo 6. O katubangan sa Sanhedrin, si San Pedro nagwali. Walay laing ngalan sa tibok kalibutan nga gihatag sa tao din kita maluwas. Buhat Kapitulo 4, versikulo 12. Busa gituuhan nga ang pag-ilas sa ngalan sa tao naghatag og gahom nganha kaniya. Si Jesus migamit sa maong gahom sa pagpagula sa madaotang espiritu didto sa girasa. Marcos Kapitulo 5, versikulo 9. Gawas pa ang pulo ngalan sa pasipala nagkahulugan labaw pa kay sa balikas nga pulong. Sa sinugdan nagpunting kini sa paggamit sa ngalan sa Dios diha sa pagdaot, pagtunglo sa uban og pagtawag sa madaotang espiritu og pagkupot og gahom nga iya sa ngalan sa Dios aron pagdaot sa uban. Tungod ni ining biblikanong kahulugan sa ngalan, ang paggamit sa ngalan sa Dios sa pasipala susamara sa pagsalikway sa pagsunod og pagtahod sa Dios, bisan gani paggamit sa ngalan alang sa kaugalingong katuyuan og pagdaot sa uban. Ang pagtahod sa ngalan sa Dios. Ang Dios nga naghingalan sa iyang kaugalingon mo'y usa ka butyag. Sa pagtubag sa pangutana ni Moses, siya miingon, "Ako mao si ako." Exodus Kapitulo 3, versikulo 14. Pinaagi ni ngalana, ang Diyos nagpadayag sa iyang way katapusang pagkasiya, nga buhong og hingpit, ang iyang pagmando sa tanang panghitabo sa kasaysayan, kagahapon, karon og ugma, makalingkawas nga presensya. Diha sa mga ebanghelyo, nakabaton kita sa tinong pagpadayag sa iyang kaugalingon isip Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Santissima Trinidad, pinagi ni Kristo, isip pulong nga nagpakatao. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Si Jesus mibutyag sa una, Diyos isip Amahan. Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Marcos Kapitulo 6, versikulo 9. Kaduha, iyang kaugalingon isip ang bugtong anak sa Amahan. Juan Kapitulo 8, versikulo 58. Og ang ikatulo, ilang Espiritu Santo kinsa iyang gipadala gikan sa Amahan. Juan Kapitulo 15, versikulo 26. Isip nga Kristiyano, kita nabunyagan sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 29. Gidawat kita nganha sa lawas ni Kristo ang simbahan nga gigasahan sa Espiritu Santo og yatagan kitag atong kaugalingong mga ngalan nga Kristiyano. Busa nakabig kita nganha sa katalingban sa Santissima Trinidad, isip nga anak nga lalaki babae sa Amahan. Pinagi ni Kristo atong igsuon uban siyang pagpuyo sa Espiritu Santo diha sa katalimbang Kristiyano ang simbahan. Isip nga sinagop nga mga anak sa Amahan, ang mga batan-ong Pilipinong Katoliko, natural nga nagtahod sa ngalan sa Dios. Gitudluan sila pagsugod sa ilang mga pag-ampo sa ngalan sa Dios, pinagi sa timaan sa krus, din gibungat ang mga ngalan sa Santissima Trinidad, o nagpahinumdum kanila sa gahom sa makaluwas nga kamatayon ni Jesus. Nakakaton sila sa pagpangaji, daygon ang imong ngalan diha sa Amahan namo. Og nadungog nila sa matag sa ulog sa Eucharistia, giunsa. Og nadungog nila sa matag sa ulog sa Eucharistia, giunsa pagdaig o pagpasalamat ang Dios. Mianhi kami, Amahan, oban sa pagdaig o pagpasalamat. Amahan, among katungdanan o kaluwasan ang pagpasalamat kanimo. Amahan,
ang tanang kabuhatan mataro nga nagdaig kanimo. Og amahan, ang tanan mo mga buhat nagpakita sa imong kinaadman og gugma. Apan subo lang nga sa pagdako na sa Pilipino, mabiyaan usab kining natural nga pagtahod sa mga bata ngadto sa Dios. Ang walay pagtagad sa ikaduhang sugo, musangko ngadto sa pagkakulag pagtahod sa ngalan sa Dios o sa pagtahod sa isikatao. Tungod sa pagtahod sa Dios, mga panumpa o mga saad ginahimo diha sa mga sulimning higayon, sama sa butyag, kasal o ordinaryo sa pagkapari o ordinasyon sa pagkapari. Ang pagbalaan dili angay buhaton sa mga waynadang tumong ni dali-dalion kung dili kinahanglan matinud-anon og makanunayon. Bisan sa pagtahod sa uban, usahay gamiton ang reliyon sa dili angay sama sa pagtudlo og paghulga sa uban og silot sa impierno o aron pagdanig atensyon og pagbati diha sa mga kukabildo nga taphaw og walay pulos. Pulos kini mga abuso sa gahom sa ngalan sa Dios. Ang relihiyon dili gid gamiton aron sa panghulga o pagdanig kahimuot nga way unod, gugma og pasaylo nga dili matinud-anon. Si Hosea mipahimang no batok sa mga pari nga nagpakabuhi sa sala sa akong mga tao ug hakog sa ilang mga sala. Hosea kapitulo 4 bersikulo 8. Si Amos o si Isaias nagkondenar sa mini nga pagtahod niadtong nagpahimulos sa ilang isikataw supak sa kaangayan. Mateo kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod 24. Ang gitulo sa ikaduhang sugo di ay mao ang malipayong pagdaig sa salmista. Dayga ninyo mga alagad sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, balaan ang ngalan sa Ginoo karon og sa kahangturan. Gikan sa pagsubang ngadto sa pagsalop sa adlaw, pagadaygon ang ngalan sa Ginoo. Salmo 113 bersikulo 1 hangtod 3. Uban ni Kristo atong Ginoo kita nagampo, amahan dayga ang imong ngalan. Juan kapitulo 12 bersikulo 28. Ang ikatulong sugo, hinumdumi pagbalaan ang adlaw sa pahulay. Exodus kapitulo 20 bersikulo 8, Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 12. Sagad gihubad alang sa mga Kristyano, balaana ang adlaw sa igpapahulay. Ang ikatulong sugo nagbaod kanato sa pagbalaan sa adlaw nga gitakda alang sa pagsimba sa Dios og sa atong pagpahulay. Pinasikan sa daang tugon kini nagbugkos sa duha ka papan sa balaod. Kay duha ang panukarang tinubdan ni ining maong sugo, ang usa nagpunting sa atong relasyon ngadto sa Dios ug ang lain ngadto sa iyang tawhanon makaluwas nga mga sangputanan. Kini nakagamot pag-ayo diha sa atong Pilipinong pagka-Diosnon o sa naandang bili sa atong kultura. Ang unang tinubdan naghisgot bahin sa pagpahulay sa Dios diha sa Genesis human sa iyang pamuhat. Sa unom ka adlaw ang Dios nagbuhat sa langit ug yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa kanila. Apan sa ikapito nga adlaw mipahulay siya. Exodus kapitulo 20 bersikulo 11. Ang buhat sa pagmugna niabot sa iyang kinatumyan diha sa pagmugna sa matawhanong persona. Binuhat aron ipadayon ang si Isaias nagkondenar sa mini nga pagtahod niadtong nagpahimulos sa ilang isikataw supak sa kaangayan. Mateo kapitulo 5 bersikulo 21 hangtod 24. Ang gitulo sa ikaduhang sugo di ay mao ang malipayong pagdaig sa salmista. Dayga ninyo mga alagad sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, balaan ang ngalan sa Ginoo karon og sa kahangturan. Gikan sa pagsubang ngadto sa pagsalop sa adlaw, pagadaygon ang ngalan sa Ginoo. Salmo 113 bersikulo 1 hangtod 3. Uban ni Kristo atong Ginoo kita nagampo, amahan dayga ang imong ngalan. Juan kapitulo 12 bersikulo 28. Ang ikatulong sugo, hinumdumi pagbalaan ang adlaw sa pahulay. Exodus kapitulo 20 bersikulo 8, Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 12. Sagad gihubad alang sa mga Kristyano, balaana ang adlaw sa igpapahulay. Ang ikatulong sugo nagbaod kanato sa pagbalaan sa adlaw nga gitakda alang sa pagsimba sa Dios
og sa atong pagpahulay. Pinasikan sa daang tugon kini nagbugkos sa duha ka papan sa balaod. Kay duha ang panukarang tinubdan ni ining maong sugo, ang usa nagpunting sa atong relasyon ngadto sa Dios ug ang lain ngadto sa iyang tawhanon makaluwas nga mga sangputanan. Kini nakagamot pag-ayo diha sa atong Pilipinong pagkadiyosnon o sa naandang bili sa atong kultura. Ang unang tinubdan naghisgot bahin sa pagpahulay sa Dios diha sa Genesis human sa iyang pamuhat. Sa unom ka adlaw ang Dios nagbuhat sa langit ug yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa kanila. Apan sa ikapito nga adlaw mipahulay siya. Exodus kapitulo 20 bersikulo 11. Ang buhat sa pagmugna niabot sa iyang kinatumyan diha sa pagmugna sa matawhanong persona. Binuhat aron ipadayon ang pamuhat sa Dios diha sa ilang tawhanong pamaagi. Apan ang saysay sa pagmugna wala matapos diha. Ang sangkuanan mao ang pahulay, dili ang mugna, kundi ang pakig-uban sa Dios nga magbubuhat. Ang pahulay, Sabado, mo'y usa ka simbolo sa katapusang kasulugan o pahulay nga nagtakop sa tarang buhat sa Dios. Ang mugna mismo gitumong nining maong sangkuanan. Ang unang katarungan nga gihatag sa ikatulong sugo di ay mao nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw. Kining pahulaya dili paghunong sa mugna. Sa paghunong sa Dios og buhat, gimugna niya ang bag-ong butang nga wala kaniadto, ang pahulay. Kining pahulay dili hunahuna human sa mugna, kung dili daan ng gilaraw isip kinahanglanon nga panapos. Samang ang langit ug yuta gimugna sa unom ka adlaw, ang pahulay gimugna sa ikapitong adlaw. Ang pahulay dinhi nagkalugan labaw kay sa pag-undang og buhat og paningkamot, labaw kay sa paglingkawas sa mga kahago, pag-ugnat o sa bisan unsang kalihukan. Unsa may gimugna sa ikapitong adlaw? Ang kahayahay, kahapsay, kalinaw, og maayong pagkabutang. Ang ikaduhang katarungan alang sa pahulay diha sa kasulatan, mao ang dakong kagawasan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Hinumdumi nga kamo kaniadto mga ulipon sa Ehipto, og ang Ginoong inyong Dios nagdala kaninyo dinhi gikan didto, pinaagi siyang makusganong kamot og nagdupa sa iyang mga bukton. Busa ang Ginoong inyong Dios nagmando kaninyo sa pagtuman sa Sabado, adlawng igpapahulay. Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 19. Kining maong katarungana tataw nga naghimug-at sa Sabado, isip, una, pagsaulog sa adlaw sa kagawasan. Ikaduha, sa iyang katalingbanong sangkuanan nga nagpunting ngadto sa mga linupigan nga giyatakan, ang mga bata, mga ulipon, mga hayop, mga dumuduong. Mateo kapitulo 5 bersikulo 14. Gikinahanglan ang maayong pagtimbang. Latas sa kasaysayan, kining duha ka katarungan sa sugo sa pagpahulay usay nagkaatbang batok sa usag-usa. Kung ang kasulugan lamang ang tan-awon, kini mudapig ngadto sa balaod nga gimugna sa mga Pariseo. Pinasagdan ang mga katalingbanong tawhanong kahimtang. Sa laing bahin, kung ang katalingbanong tawhanong kalihukan lamang ang atimanon, sama sa natabo sa atong panahon karon, ang mahal nga adlaw nga gisaulog mahimo lamang halos usa ka adlaw sa luling hayaw, tinipsing lamang ang ihatag sa relihiyosong bahin niini. Apan kining panaglayo sa katarungan sa kuwahi gayud sa tinubdan sa Biblia, ang pagsimba sa Dios nga magbubuhat tungod lagi sa iyang mapaambitong gugma ngadto sa manak, mga ulipon, mga hayop og dumuduong, samtang ang kagawasan og tawhanong pahulay nga natabo sa Exodo, buhat lagi ni Yahweh, ang labing balaan. Busa ang duha ka katarungan sa Sabado, nagtibuok sa usag-usa o nagbugko sa duha ka papan. Ang kabalaan sa adlawng igpapahulay, pagailhon, pinagi sa pagahin og adlaw sa pagsimba og pahulay. Nining duha ka sangkuanan sa adlawng igpapahulay, kita nagbukhad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios og sa usag-usa. Ang atong adlawng igpapahulay nagpatilaw kanato sa langit.
Bisan pag nahipatik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anong mituman sa adlawng igpapahulay diha sa mga kasulugan sa sinagoga, Mateo Kapitulo 4, versikulo 23, Marcos Kapitulo 1, versikulo 39, Lucas Kapitulo 4, versikulo 15, Juan Kapitulo 18, versikulo 20. Sila nagmantala usab og pipila kahigayon nga si Jesus misupak sa sayop nga paghubad sa balaod sa igpapahulay sa iyang panahon. Sumala sa makaluwas nga katuyuan sa igpapahulay, si Jesus isip Ginoo sa igpapahulay, nagtudlo nga ang igpapahulay gihimo alang sa tao og dili ang tao alang sa igpapahulay. Marcos Kapitulo 2, versikulo 27 hangtod 28. Sa dihang gisulay si Kristo sa mga magbabalaod sa paglapas sa igpapahulay, si Jesus nangutana, subay ba sa balaod ang paghimog maayo sa adlawng igpapahulay o daotan ba? Pagluwas o kinabuhi o paglaglag ba niini? Sa dihang dili sila motubag, si Jesus mitan-aw kanila nga masuk-anon kay naguul siya sa ilang pagkasiradog huna-huna bato kaniya. Marcos Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod 5. Kini nagpasabot nga ang tinuod nga pagsimba sa Dios sa adlawng igpapahulay wala mahimulag sa kaluwasan sa tao, kaluoy ang gitinguha ko og dili sakripisyo. Mateo Kapitulo 12, versikulo 7. Human sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo o sa lamdag sa pagkunsad sa Espiritu Santo, o sa kabag-ong sangkuanan na hadugang sa igpapahulay. Si San Ignacio sa Antioco misulat, kadto na naglakaw sa karaang mga pamaagi, nakabaton og bag-ong kalauman, dili na sila makisabado, kundi nagpuyo sa adlaw sa Ginoo. Din kita nabuhi pinaagi kaniya og diha sa iyang kamatayon. Busa tungod kay sa Jesus, nabanhaw gikan sa mga minatay sa Domingo sa Pasko, ang adlaw human sa Sabado, sa Domingo, pagasuluugon ang Pasko sa pagkabanhaw, ang adlaw diin ang presensya sa Ginoo nabanhaw ginasaulog ilabi na diha sa Eucharistia. Ang Vaticano II naghatag og susamang hulagway nining makasaysayong kausaban. Sa hatod dawat gikan sa mga apostol nga nanukad kay diha sa adlaw nga nabanhaw si Kristo, ang simbahan nagsaulog sa Paskuhanong misteryo matag ikapitong adlaw nga tukmang gitawag og adlaw sa Ginoo kon Domingo. Kini nagpasabot nga alang sa mga Kristiyano ang Domingo mausab ang pag-abot sa bag-ong mugna og ang katapusang igpapahulay nga gitagna diha sa kasaysayan sa mugna og nga gipangamuyo diha sa liturhiya sa mga patay. Pahulay nga dayon ihatag nimo kanila o Ginoo og ang kahayag nga way pagkapalong mudan-ag kanila. Ang Eucharistia sa Domingo. Sa mga katuigan nga wala pa ang Vaticano II, ang adlaw sa Ginoo kon Domingo nahimong batasan sa pagtambong sa misa o paglikay sa tanang bugat nga buhat. Ang bug-os nga kahulugan sa adlaw sa Ginoo nagkaanam og kawala. Punan pa sa materialismo nga kalibutanong panglantaw sa atong kultura karon. Nisamot pagkagaswat kining atong mga tulumanon sa Domingo. Ang Vaticano II nangitag kabag-uhan sa Espiritu sa Domingo pinagi sa paghimug-at sa duha ka sangkuanan, ang pahulay ug ang pagsimba. Ang Eucharistia nagpahigayon ni ining duruha salit usa kini ka katalimbanong pagsimba nga sa tinuuray usa-usab ka katalimbanong salo-salo sa panaghiusa diha sa Ginoo. Ang Eucharistia usa ka pag-ampo sa pasalamat ngadto sa Dios tungod sa kinabuhi og sa kaluwasan pinagi sa tong Ginoong Hesukristo, din ang panaghiusa tali sa Dios og sa tao malampuson gitiman-an. Sa pagtawag kanato libot sa talad sa Ginoo, natanyag kining usa ka talagsaong pagtilaw sa pahulay nga naghimpit sa buhat sa Dios diha sa iyang pagmugna og pagluwas. Isip mga sakop sa bag-ong katawhan sa Dios, ang simbahan kita may katungdanan sa pagsimba nga hiniusa isip katilingban aron pagpakita sa atong pagkausa isip katawhan nga niusa kang Kristo isip ulo. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 27, Episo Kapitulo 4, versikulo 4 hangtod 6, og aron mapalawom ang atong relasyon sa Dios.
Niining adlaw, Domingo, ang mga magtutuo ni Kristo gitawag sa pagtigom sa usa ka dapit. Kinahanglan sila mamati sa pulong sa Dios o moapil sa Eucharistia, sa ingon nga naghandom sa kasakit, pagkabanhaw og himaya sa Ginoong Hesus, o pagpasalamat sa Dios kinsa naghatag kanatog bag-ong paghimugso, usa ka paghimugso ngadto sa paglaom nga nagkaos og kinabuhi gikan sa pagkabanhaw ni Jesucristo gikan sa mga minatay. 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 3. Ang adlaw sa Ginoo mao ang unang pangilin o kinahanglan nga itanyag og itudlo kini aron mamahimong tinuod nga adlaw sa kasadya og kagawasan. Busa diha sa Eucharisticanong pag-ampo 4, pinagi sa Espiritu Santo tiguma ang tanan nga nanag-ambit nining usa ka pan og usa ka kopa ngadto sa usa ka lawas ni Kristo, usa ka buhing sakripisyo sa pagdaig. Busa sumala sa katulong sugo, ang simbahan nagbaod nga ang mga Katoliko motuman nga makugihon sa pag-apil sa Eucharistia ang sakripisyo sa bag-ong balaod nga gitukod ni Kristo. Sa matag Domingo o mga fistang iglilihi, ang mga magtutuo kinahanglan mo simba sa misa, maglikay sa mga buhat o mga patigayon nga makabalda sa pagsimba nga ihatag ngadto sa Dios, ang kalipay nga angay sa adlaw sa Ginoo, ug ang tukmang pagpahulay sa una-una og sa lawas. Ang pisipito, nagkanayon nga ang kaminungdanon sa Eucharistia sa Domingo dili mapasagdan, og nangayog pagsaulog sa Eucharistia nga puno sa espiritu og kainit, sa panag-igsuon nga mamungag madasigong kasinatian sa buhing panag-usa diha ni Kristo og pakigtagbo sa Ginoo. Subo lang nga adunay pipila ka mga Pilipinong Katoliko nga dili magkanunayon sa pag-apil sa kasulugan sa Eucharistia sa Domingo tungod sa kakulang og mga pari o tungod sa kalayo sa ilang dapit o susama niini. Sa daghang mga dioceses, ang mga kasulugan nga walay pari namugna isip kasamtangang hulip hangtod adunay igong mga pari nga makatiman sa makinahanglanong pastoral ni anang mga dapita. Ang pagtuman sa adlaw sa Ginoo, sukad sa Vaticano II, ang dakong paningkamot sa pagpataas sa kalidad sa pagsimbag mga Domingo, nakabaton og sarang kalampusan. Hinuon na matikdan usab ang pagkunhod sa gidaghanon sa mga motambong sa matag Domingo o sa paglikay sa trabaho nga makababag sa pahulay sa adlaw sa Domingo. Ang pagbag-o sa pagsaulog sa adlaw sa Ginoo, pinaagi sa maayong pagpasabot sa kahulugan sa sugo o siyang katuyuan, mo'y usa sa mga unang gimbuhaton sa simbahan. Sumala ni Juan 23, ang Diyos may katungod sa pagpangayo sa tao nga mugahin og usa ka adlaw sa usa ka semana alang sa takdo og tukmang pagsimba sa way kinutubang Dios. Liningkawas sa makalibutanong kaakuhan, dugang pa ang tao may katungod og panginahanglan sa pahulay karon og unya aron pagbag-o sa lawasnong kusog, paglipay diha sa kasarangang kalingawan og pagpalambo sa banay diha sa panaghuhuyhoy og kasamtangang panag-abot nga malinawon sa mga sakop nini. Busa ang reliyon, ang katarong og maayong panglawas, silang tanan nagiusa sa pagmantala sa balaod bahin sa pahulay nga gitakda. Alang sa atong mga Pilipinong Katoliko karon, dugang pagpatinaw tingali, gikinahanglan pa mahitungod ni ining pahulay nga gilatid sa kaduhang sugo. Sa iyang sukaranan, ang pahulay sa adlaw sa Ginoo nagtandog labaw pa sa kahupayan lamang sa kalag o balatian. Nahulagway kini sa mga pulong ni San Agustin, ang among kasing-kasing Ginoo dili mahimutang hangtod nga makapahulay diha kanimo. Nagkahulugan kinig pagpahulay diha sa presensya sa Dios. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo, aron mabasa kinsa kadtong musulay sa pahulay sa Dios, nagapahulay sa iyang mga buhat sa mga ang Dios mipahulay sa iya. Busa maningkamot kita sa pagsunod sa maong pahulay. Hebreo kapitulo 4 bersikulo 10 hangtod 11. Isip Kristiyano, kinahanglan makat-on kita sa dugang kalom og katinuod sa Kristohanong kahulugan sa atong mga buhat og lulinghayaw.
Antok mang panglantaw nga Kristiyano sa buhat nga lulinghayaw, mahulagway nga latin sa grasya, tugbang sa tulo ka kalibutanong panglantaw. Labihang kabalaka, heightened anxiety, naghingapin nga kalihukan, hyperactivism, og panglimbasog sa kalampusan, success orientation. Ang hilabihang kabalaka sa mga mahitabo sagad mo sangko ngadto sa hiwi, way kalauman, pinugos nga paningkamot sa tawhanong kasiguruhan o kaugalingnan. Ang datong tigulang diha si Ebanghelyo nga nagtuo nga anaa kaniya ang tanan, niyang gikinahanglan, giingnan sa Dios nga siya buang. Mo kana ang mahitabo sa tao nga himong dato alang siyang kagalingon, inay magdato atubangan sa Dios. Lucas Kapitulo 12, versikulo 21. Hinunua, si Kristo nagtudlo. Ayaw kabalaka sa imong kinabuhi, unsay imong kanon o imnon o isulob nga sapot. Ang imo langit tong amahan, nahibalo sa tanan nimong gikinahanglan. Pangita pag-una ang iyang gingharian, o kinintanan ihatag kanimo nga pakapin. Mateo, Kapitulo 6, versikulo 25 hangtod 33. Ang sobrang panglihok o kakugi, gidaig pag-ayo karong mga panahuna. Apan pipila kanila, hilabihan ka pakilihok, task-oriented, nga nawad-an hinuon og sibong sukod o balansi. Ang ilang mga paningkamot, nahimong Dios-Dios kon idolo alang kanila. Sa ingon usab ni adtong hilabihang paningkamot sa kalampusan, og ang kadaugan mao lamang ang ilang tumong. Sila naghukom sa tanan, lakip ang ilang mga higala og mga silingan, nga kahimanan lamang alang sa kapuslanan og bunga sa ilang mga tuyo. Kining tulo ka panglantaw nga gipalambo karon sa modernong industriya og teknolohiya, nag-umol sa gitawag og ideology of performance, kung katarungan sa malampusong buhat. Bot nilang tuliron ang Pilipinong Juan Tamad, gikan siyang katapulan nga subo tinuod ana pa sa daghang mga kabus og walay gahom. Apan gihimo nila kini sa taas nga presyo, pagmugnag mabangis, way pagbati, hinako nga panglupig, ilabi na diha sa atong mga batanon. Sa laing bahin, ang ikatulong sugo nagdili kanato sa pagpaulipon sa atong kaugalingong mga kahimuan. Pinagi sa pagpabiling kasarangan diha sa manggihatagong presensya sa Dios, usa ka kamatuoran labaw sa tanang gahom. Apan mao'y sukaranan sa atong pakiglambigit sa isigataw, sa kahimtangang katalingbanon og sa katapusang kahulugan nga atong makaplagan sa kinabuhi. Ang sadiganang kamaturan nining nagunang tulo ka mga sugo na isgutan na. Ang Diyos lamang isip magbubuhat nga Diyos, isip magbubuhat nga Ginoo sa tanan. Amo ang angayang simbahon og tahuron nga Dios. Kinahanglan atong tahuron ang ngalan sa Dios nga nagluwas sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan og nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagtubo sa tanan gikan sa kaulipnan sa sala. Busa ang pagsimba ana bahin sa mataro nga pagpuyo alang sa mga dili Kristiyano. Ang napulo ka mga sugo mao ang mga posting ilhanan alang sa tinuod nga kagawasan. Unsa may gibantala sa pasiuna og sa unang sugo? Ang mga sugo gipasiunhan sa Ako ang Ginoong imong Dios nga naglingkawas kanyo gikan sa Ehipto, ang yuta sa kaulipnan. Usa kini katukma nga pagpaila sa mga sugo. Sila tinuod maglingkawas. Ako ang Ginoong imong Dios. Dili ka magbaton og laing mga Dios gawas kanako. Busa ang unang sugo nga nanuka diha sa paglingkawas ni Yahweh sa iyang piniling katawhan, nagbaod nga ang usa, tinuod nga Dios lamang ang pagsimbahon og walay binuhat nga tahuron sa Dios. Nganumang mahinungdanon ang unang sugo. Ang unang sugo naguna dili lamang sa unang luna, kundi tungod kay ang pag-ila og pagiguma sa usa, tinuod nga Dios, mao ang tinubdan og sukaranan sa tanang ubang mga sugo o sa tibok katarong sa kinabuhi. Ang iyang buhat mao ang una, paglingkawas kanato gikan sa sayop nga pagsimbag Dios o sa mga pagtuo-tuo. Ikaduha, pagpahiuli kanato sa usag-usa o sa usa ka Dios ang atong mahigugmaong amahan. O ang ikatulo, pagpakita kanato sa atong katungdanan sa pagsimba.
Nasupak ba sa unang sugo ang mahulagway ug larawan nga gigamit diha sa pag-ampo? Ang mga hulagway ug larawan ni Kristo, ni Maria ug sa mga santos makatabang kanato sa tinuod nga Kristohanong pag-ampo ug pagsimba sa Dios kang Kristo mismo ug pagpasidungog sa mga balaan sa Dios. Ang mga larawan ug mga hulagway walay gahom sa ilang kaugalingon, makatabang hinuon sila kanato sa pakigsuod kang Hesus, Maria ug sa mga santos. Ang mga fundamentalista punay kutlo sa daang tugon batok sa mga linalik nga larawan, daw nakalimot nga ang mismong anak sa Dios nahimong unod og mipuyo uban kanato. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Unsa may gibaod sa ikaduhang sugo, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Ginoong imong Dios sa pasipala. Nagbaod nga tahuron ang Dios. Kini gipakita gyud pinaagi sa una, pagtahod sa ngalan sa Dios nga nagpaila kinsa ang Dios. Si Jesus mipaila sa Dios isip amahan, pinagi siyang kaugalingon ug lihok isip bugtong anak, kinsa nagpadala kanato sa Espiritu Santo. Ikaduha, pagsalikway sa tarang pulong nga supak sa Dios mismo, ang mapagtampalas, panunglo, pagsaksig bakak, ug ang ikatulo, pagdumili sa paggamit sa ngalan sa Dios aron pagdaot sa uban. Ang panukarang katarungan nga nagpaliw ni ining sugua mao ang paggamit sa maong mga pulong atong gibungkag ang kasabutan tali sa Dios og sa usag-usa. Kining sugua nag-amumagyud nga puno sa kalipay sa pagdaig og pagpadako sa dili matukib nga gugma sa Dios. Dinhi atong mabati dayon ang pulong sa mahal nga Birheng Maria. Ang akong kalag nagpakadako sa Ginoo ug ang akong espiritu nalipay diha sa Ginoong Dios nga akong maluluwas. Lucas Kapitulo 1, versikulo 46. Unsay gibaod sa ikatulong sugo, hinudumi pagbalaad ang adlaw sa Ginoo. Nagbaod sa pagsimba sa Ginoo og pagpahulay sinunod ang pagpahulay sa magbubuhat sa ikapitong adlaw. Unsa may tinubdan sa ikatulong sugo diha sa daang tugon. Adunay duha ka tinubdan ang pahulay sa Sabado kon ikapitong adlaw. Una, ang pagpahulay sa Dios sa pagpamugna diha sa Genesis, Exodus Kapitulo 20, versikulo 11, nga dili pagundag buhat, kundi pagkabot sa tumong sa pamuhat, ang pakigiusa sa Dios. Ikaduha, ang halandumong pagsaulog sa kagawasan sa Exodo, gikan sa kaulipnan o sa panginahanglan alang sa katalimbanong pahulay ug luling hayaw. Kining duha ka tinubdan, din nanukad ang duha ka sangkuanan sa katalingbanong pagsimba o pagpahulay, gikinahanglan nga ayuhon pagtimbang kon pagbalansi. Unsa may tinubdan nining sugua diha sa bag-ong tugon. Ang balaod sa simbahan nagpahinumdum sa mga magtutuo sa ilang katungdanan sa pagsimba nga niusa isip katilingban sa matag Domingo, ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo, pinagi sa pagsalmot sa Eucharistia, ang sakripisyo sa bag-ong balaod nga gitukod niya. Unsa may bot ipasabot sa pahulay sa Domingo? Ang pahulay sa Domingo nagkalugan sa pahulay diha sa presensya sa Dios nga naglakip sa paglingkawas sa kaugalingon sa mga hilabihang kabalaka, sobrang kalihukan o sa labaw sa kasarangang paninguhag kalampusan sa lumba sa panginabuhi.